Agent Ray, undercover gihapon ta karon. Og nay tao makita sa tuwa, magpasakit-sakit ha. Nay tao. Wala na. Okay na. Oh, Sarge, layuan naman na itong abtamin. Anong yan man ta? Nay tao. Wala na. Okay na. Di na mukuhan. Di na mabalik. Nakala. Tisa, Sarge. Nay tao. Sarge, asa si Sarge Butin ba? Sarge, ano may tao, Sarge? Pagsulti, pod. Hago na ba kayo? Nanawag, Sarge Butin. Tin, asa man karon? Hello, Sarge. Ikidnap ko dire. Tabangi ko ba? Isa, nakidnap ka? Ay, kabuang. Nakidnap, Agent Ray. Gusto na nilang ramsam. Na! Kidnap ko ransom pa, John? Kabuang. Napaiwatay budget. Sarge, sama na ako ni. Tabang. Sige na, Tin. Padung na may diha. Ayaw kabalaka. Mga tumo. Minili na itong badong. Mga to sila. Gamay na ka ng 1 million. Kadato na mo. Wala tao, Agent Ray. Tara na. Wala tao. Sarge, pagdali mo, Sarge! Sige, abanti, Agent Ray. Pag hininis mong baklas mo, dunggan ta. Sarge, huwag nakita. Huwag makita. Huwag makitaan. Huwag makitaan. Wala. Ngit-ngit. Kabuam. Tinis ko, mga nga sa buntag naman ang gamiton. Bantog ka kay Night Vision. Wala si Sarge, butin, Sarge. Oh, nana sila, nana. Sige. Sige, Ayaw, to kaya. Kaplita. Ay, pagigana bakla! Sarge Buting, kalma lang. Sir, ayog dayon ni sir. Nami minilyones dari akaron. Kalma lang. Ang Agent Ray, kwarta rin kinahanglan, eh. Oh, Sarge. Pwede naman siguro ito bilang na ito dilukaton. Ang kwarta, tuwa na lang. Pwede naman ito paano sa paring mamatay. Unsa, Sarge? Grabe pa mo, uy. Pero may pinagdaanan. Tay sa tin. Unsa pa man kondisyon na natin? Hindi pa man niya kuha ng kwarta na diri ah. Uy, unsa di mong kondisyon? Atong istoryahan, boss, para magkasinabot, ha. Sarge, buhatan tayo para magkasinabot mo. Sir, among gusto magkasinabot ta. Unsa man imong gusto? Ya, gusto maawa. Nakuha ko man milyon. Malamaawa sa o. Malamato ko. Patay di pa sabtan, Sarge. Ang bilang mo kami, Sarge, sa imo atin. Sabtan! Ayaw, Sarge! Nakarapunta kayo! Ayaw, Sarge!